Diya guys, nakasagad na lang ko dari sa kwarto ni Jijin. Diyahan na sang nailisan. Diya, iabunuhan din sa dugo karon buntag. So manay diyahang porma guys, medyo na siya okay na diyang naong. Di nakadyo siya putla. So salamat sa inyong mga pag-ampo. Kasurvive na si Jijin. Diya guys, dali ko na og dari guys, kay na message na kani si Ate Anisita Verdun. So abid followers na mo guys, sarang buta na kadyo ni Diya. Salamat kadyo ni mo Ate Anisita. So gahin gajud ka og time para ngariyon mi dari. Salamat kadyo sa imong kabuutan nimo ate o sa imong pamilya. So salamat kadyo sa imong gihatag ti. Salamat. Salamat ate, salamat. Guys, gikan dito ko datos gawas kay nakita lagi mi ni Ate Anisita Verdun. Salamat kadyo nimo ti. Anang dali siya guys kay padung na ko sa simba ba to or padung ba siya og simala or gikan ba siya guys basta ngayon siya nga magsimba siya. Salamat kadyo nimo Ate Anisita, raman din mo buutan siya. Kanang murag karanggaan kadyo ka ni siya guys ba. Kanang kita mi sa gawas ka reject siya guys. Kanang kuan kanang daghang kadyo salamat di kadyo sa mga tao nga ning share og suporta namo ni Jijin. Daghang kadyo salamat ni Ma'am Ingrid Singko Adlawan. So si ate Ma'am Gingging, salamat kadyo nga sa izahang gi-send ni Junjun og Gcash. Daghang salamat niya. Nag-send tapos sa Gcash karong buntag guys kay mo lagi izahang gi pa-rent og room kay naluoy lagi kay nas gawas lagi siya nga higdain taon o kanang nagsandig na pa dito sa gawas. So lisod kadyo sitwasyon na rin guys, hindi ka makasud kay di lagi pwede si Junjun kay ako ra jud ang pwede dari. Di pwede magpuli-puli mibal kanang magpuli-puli og bantay kay usa ra jud ang pwede. Di po ko pwede magawas guys. So nga makagawas ra ko diha ra dapit sa gate datos entrance da kinahanglan og gawas ko na ko ingani o kanang gate pass diya kani mo ni pirmahan mo sa oras ako ning gawas nga. So dali ra jud kadto kanang mopalit ra kada alas ubos magkuha ra kag tubig. So naabutangan na nilang oras kay tan-awon man ang sa oras ako ning gawas kanang guys. So makagawas ra ko daris kuan katulo sa adlaw pero dana ra ligis gawas di gawas dito sa gawas ba. Nga salamat kadto nimo Ma'am Ingrid Singko Adlawan kay grabe jud nimo tawag, message tanan. Salamat. Diya pasalamat po ni Sis Cheryl kay kuan guys kanang si Jajay na pursige si kanang panawag, text tanan. Susmura si Jag kanang nataranta si Jajang pagkakita lagi nga si Jijin lagi na kanang gidaan na sa ospital mura na sila kanang sudaghang kadyo mga nang gimisi sa aguban kay di man ha ma-reply di pa ha mabasa kay wala gyud busy lang pagkadyo ko. So na kabidyo ko ra jud namin ni si Cheryl. Salamat sa mga advice, salamat sa mga suporta ug salamat sa financial di sis guwapa. So guwapa man siya kay guwapa kadyo kasing-kasing. Salamat kadyo. Nja salamat kadyo po ni Ma'am Disminda Apolinar. So daghang kadyo salamat nimo ma'am sa imong financial pud nga imong gisent ja kanang ang ginuray mo bawas ninyo sa inyohang kamaadyo namo bisag sa kahanginan ra tanang kaila ma'am. Daghang kadyo salamat. Daghang kadyo tabang na ni Jijin sa mga kawan namo dari sa mga palitunan nga kinahanglan. So daghang salamat nimo Ma'am Bisminda Apolinar. So mahalaga na ang ginuray mo bawas ninyo sa kamaayo. Salamat pud po ni Sis Mayang Chavez. Usa ka tong mga tawo nga ning message na nag-ampo ug katong mga tawo nga ning comment nga nag-ampo og tanan. Daghang kadyo salamat ninyo katong mga nag-alala. So daghang kadyo mo di na mo matag sa tagsa og mention. Daghang kadyo salamat.
Ang Ginoo ra jud mo ba sa inyo kamaadyo namo ug sa among pamilya. Salamat kaadyo ni tanan. Unya pasalamat tay po sa katong driver ba nga gikan sa Dalagit nagpagdanam mo dito sa car nakakayo salamat. Si kuan kanang Hope Dablo kanang first kasi ni Junjun nakakayo salamat sa inyong pag-alala o sa inyong mga uptik adto ni inyong dali ni inyong pang ngitag sakyanan para lamang dalami sa kanang car ja. Salamat din kadto po sa kanang angkol ni Junjun si Angkol Luloy. Salamat kadto kay si Jay nangita og ambulance nga alanganin lagi kadto namong tawag nga mo lagi na kay way bakanting ambulansya dito sa ospital sa Karkar kay daghang kadto guys ang kanang daghan kadto ang mga na-aksidente sa nagbuwag ang gilahang mga sakyanan man nang wan lami nanguntak na lami dayong ambulansya man ang salamat kadto ni ang Kululoy ni Junjun kay may nagkadto sa mayor sa Dalagit mo to among gisakyan ng ambulansya gikan nato sa Dalagit guys ja malagi dali-dali mingari ja salamat tayo po sa doktor sa Karkar ug kanang mga nurse nga grabe kabuutan kaadyo iasikaso mi daghang kadto salamat so kanang buutan jud kadtong Ginoo guys kay na mga tawo nga himuon nila imong instrumento nga kanang matabangan mi so daghang kadto salamat kay di jud mi kasagdan sa Ginoo guys kay ug tagaan man gali mi pagsuway malampasan ra jud daghang kadto salamat jud malagi to guys arang luojan na jud ni Jijin dito sa Karkar kay mura jud kanang kahilakon ako pero ako nipakita ni Jin nga muhilak guys ato ko sa gawas muhilak ko kay wala ginang sakitan ka magtanong ngay mong igsoon nga na sa pa guys nagdubli-dubli gagahong mga hunang-hunang dubli-dubli nga mura kong naratol nga mura ako kasabot kay nalagi po ko manghun nga gisalang ko kagabi nga nahibaw na nga operahan ko nang mura kong mabuang nga ako kasabot ba kung sa iyang buhaton mato agang gibuhat ra jud guys nagampo ra jud ko nga malampasan ra jud namon niyang tanan. So daghang kayo salamat sa mga nag-ampo. Ug katong mga tawo nga way duha-duha pagtabang namo daghang salamat ang Ginoo ra jud mo sa inyo ang kamaadyo namo. Kanang wa man sa lain nga sampiton guys ang Ginoo ra man jud. Unja guys kanang malagi na kasud lagi ko dari gahapon sa hapon mga alas 5 siguro to guys mga nakauban na Jijin dari dya karon dayong buntag ag si Jijin gikuhaan na siya og ay gikuhaan giabunuhan sa dugo dya ang bidang wala na guys upat na siya ka dispose dya na ay dugo po gakuan dya eksaminin lagi gijahang dugo kay eksaminin lagi gijahang dugo guys kay nalagi infection lagi jahang pag-opera kay malagi to ning buto na gijahang katong ectopic sa ectopic ja masurvive ra jud guys ja karon siya ning ngari man ang doktor okay ra ko na sa mukaan okay na siya mukaon bisag unsa basta di naman ang soft drinks so daghang salamat kay pwede na sa pakanon ja pero lugaw paghihapon na magipakaon unsa guys kay naalagi sa history nga ning kurog so karon di na rin na pud sa doktor kay kung ano na po siya guys, kanang EEG o ECG. Diya, last dyan ikuha karon dugo na po. So sige sa kuha ng dugo guys, kaya walang testingan lagi o okay na pag isang dugo, wala ba infection manang o unsa na po resulta dito sa isang dugo karon guys. Punaan pa ba na o abunuhan pa ba sa lisod. So makamana na guys, ito lang po yan po nga way wanay maadyo na ang resulta sa isang dugo karon kanang wanay infection ba kaya makauli nami. So salamat sa tanan nga nag-ampo. So guys, wala man ko ilaing ika-istorya kay narinig ko na rin naglikod sa akin na siyang itagwa ng cellphone kay nalagi sa CCTV dari bawal lagi mag cellphone. Unsa si Junjun na mo sang ipatug kay wala siya itug mo lagi to salamat kaso sa iyang ni ay kuan di ko ni ipatawag kanang Ma'am Gingging. So salamat kaso nimo Ma'am Gingging Ingrid. Nga napadikuha na mapasalamati agad tong driver di lagi si Hope Dablo may driver nga katong ikan sa Dalagit nga nagdali-dali lagi may padung Karkar. So salamat sa tanan ng mga nag-send og prayer ni Jijin.
sa mga tanan nga nag-ampo. So si Jijin guys, okay na siya, maadto lagi siya kang forma. Di na ka magaw kay wala sakit ang dyan, di parehas pagdadari guys nga grabe din dito yung ma-explain na dyan now anong nihilak doon ko pag-surgery sa operating room kay di wala ko nakakuha ni dyan anong kahawid baron wala na kay bawal lagi magkuhan dahil wala na dyan dyan hantod karon guys wala pagyapon sila makita ni Junjun kay di lagi pwede nga masakad na rin yung duha manang hiyampo na to guys nga ma-okay na ang tanan diyang EEG o ECG kay check up lagi gijahang heart o gijahang auto kay basin kuno na kuan kay nganong nag seizure lagi kuno siya kung time ma so ato na maghihapon yan po guys so ma-okay na kay para ka maghiwat na laman tong EEG o ECG niya kung mado naman nagijahang to guys diyan lang salamat kadyo Unja, mga tuhang video karong adlaw guys. Salamat ng tanan ja amping wampo ta. Kay mora man itong susi nga buhaton nato pag-ampo.